Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Ang atong hisgotan nining adlaw Enero 19 ang atong morning devotional nga naguluhan. Ang iyang tanyag. Kung atong teksto makita sa pinadayag 3 versikulo 20 nga nag-ingon, "Tan-awa, nagatindog ako sa pultahan ug nagatuktok. Kung may magapatalinghog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, kaniya mosulod ako ug makigsalo ako sa pagkaon uban kaniya, ug siya uban kanako. Nakadungog ako og usa ka nakapatandog nga sugilanon. Usa ka gamayng bata ng lalaki miabot sa opisina sa pediatrician. Sa diha nga gigamit sa doktor ang stethoscope sa dughan sa bata. Iyang gibutang ang mga piraso sa dalunggan ug sa mga dalunggan sa bata aron siya makadungog sa tingog sa iyang kaugalingong kasing-kasing. Kay wala pagayod siya makadungog og pitik sa kasing-kasing. Ang bata nakurat, unya siya nangutana, mao ba kadto ang tingog ni Jesus nga nagtuktok sa pultahan sa akong kasing-kasing? Gihatagan ko kini og bili ang pagkadani ug malumo nga hulagway ni Jesus nga makita sa pinarayag 3 versikulo 20, siya nagatindog sa pultahan ug nagatuktok. Nga nagtinguha sa pagsulod, siya nagsugyot ngadto kang bisan kinsa nga moabli sa pultahan sa kasuod sa espirituhanong pagpangaon uban kaniya. Ang iyang tanyag hilabihan ka nakapatandog kanako tungod kay kini makita human dayon sa paghulagway sa iglesia sa Laodicea. Ang Laodicea usa sa labing adunahan nga mga sentro sa negosyo sa ilhanan nga kalibutan. Ug kini nabantog tungod sa iyang sistema sa pinapi, industriya sa itom nga balhibo sa karnero. Ug tulunghaan sa medisina. Busa kini gigamit isip kagikan sa tambag ngadto sa Laodicea sa pagduol kang Kristo sa pagpalit og bulawan nga inulay sa kalayo, mga maputing bisti nga imong ikasul-ob aron dili madayag ang pagkamakauulaw sa imong pagkahubo, ug tambal nga ikadapat sa imong mga mata aron ikaw makakita. Ang iglesia sa Laodicea wala makamatikod sa kaugalingong espirituhanon nga mga panginahanglan niini. Nagtuo kini nga dato ug mauswagon, apan bugnaw-bugnaw ug init-init, wala kini makaamgo sa espirituhanong pagkaalaot. Kabus, buta ug hubo, human sa usa ka panawagan sa paghinulsol, gitanyag ni Jesus ang iyang kaugalingon. Sa pagkakaron, ang mensahe gipunting ngadto sa kinatibuk ang iglesia sa Laodicea sa kabug-usan. Apan kini nga bersikulo mapahinungod ngadto sa usa ug usa nga sakop uban usab sa tanyag sa hangyo. Kun adunay bisan kinsa nga makadungog ang akong tingog, bisan kun ang pundok dili modawat sa tanyag ni Jesus, ang matag usa makahimo. Sa Jesus nagbarog nga sa pultahan. Ang iyang pagpasiugda magpuna sa atong pagdawat kaniya, apan dili siya mamugos sa pagsulod. Kini mao ang pagtuktok ug paghangyo sa gugma nga gihulagway. Siya nagsaad sa pagsulod, sa pagpakigsalo, sa pagpangaon uban kang bisan kinsa nga nakadungog sa iyang tingog ug moabli sa pultahan alang kaniya. Ang gisugyot nga pagpangaon dili usa ka dinali-dali. Siya naghandom sa pagsulod. Kini mao'y mainiton nga paghangyo sa usa nga naghatag sa iyang kinabuhi alang kanimo ug kanako. Magampo ta mga kapaglaom. Dios nga mahigugmaon, salamat sa pagpahinumdom kanamo nini nga kabuntagon nga kami nanginahanglan kanimo. Anaa ka sa pultahan, andam sa pagsulod sa among mga kasing-kasing.
Tudloi kami sa pag-recognize nga ikaw ang among gikinahanglanon. Hubo, buta, ang among kaugalingon. Apan salamat niini nga kabuntagon sa pagpahinumdum nga kanimo ang among pagkakulang mahimong kompleto. Ug salamat nga ikaw ang Dios nga andam nga mosulod sa mong kasing-kasing kung willing lang kami o Dios nga dawaton ikaw sa mga kinabuhi. Salamat nga panalanginan nimo kami niini nga buntag nga ikaw ang amuang i-invite sa mga kinabuhi ug sa among pagbuhat karon ikaw ang makita ug maday sa mga tao nga nagatan-aw kanamo. Salamat nga pasayloon nimo among mga sala sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen o Amen.